Dalay ko ng Dios mga igsoon, mayong gabi, atong tanan karon nga mapasalamaton kaayo kami dako nga kamo karon anaa nagapadayon sa pagsunod ni ini mao nga programa ang Jesus Christ the Redeemer sa matag gabi sa Biyernes mga igsoon, alas 8 paingon sa alas 9. No, ang akong pagpanimbaya, labi na gaya din sa city proper ug sa mga kasikbit kadapit, mga kabaranggayan, kalungsuran. Ug usab ako magpapanimbaya sa mga kaigsunan nga anaa nagapadayon sa pagpatalingog ini mao nga programa sa telebisyon. Salamat igsuon nga ikaw anaa karon nagapadayon sa pagtanaw, sa pagsaksi gayod. Labi na gayod sa mga panahon nga diin atong pagasawan ang pulong sa Ginoo. Mga igsoon, salamat ug usab akong pagpanimbaya sa ngalan sa among host pastor, Pastor Benny Calam, uban sa iyang pamilya, ug uban sab sa mga pastors and leaders sa Jesus Christ the Redeemer Church, ug sa mga kaigsuonan. Mga igsoon, karon kagabi na sa dili pa ta magapadayon sa pulong mensahe sa Dios, magaampo kita. Kanimo balaan lang itong amahan Ginoong Dios. Salamat Ginoo sa imong pagkamaayo gayud sa among kinabuhi. Salamat Lord sa proteksyon. Salamat Lord sa kabaskog sa among matag usa ka panlawas. Lord, panalangini ang imong makatawhan Ginoong Dios nga naa karon sa ilang tagstag sa kapanimalay nga nagaatubang Ginoo ini nga mao nga television sets of God, nagapatalingog dinhi mga programa Ginoo. Ikaw magapanalangin bisan asang dapita Ginoong Dios anaaman sa kamerkaduhan, anaaman sa mga opisina, anaaman sa mga malls o din asang dapita Ginoo ang imong mga katawhan nga nagasubay Ginoo. Ikaw magapanalangin kanila. Tagayas lagi Ginoong Dios og pagsabot kaalam Ginoo sa imong mga pulong ugad nga imong ipaabot kanamo karon kagabi una. Ug usab Lord God, nagaampo sa pakuda kanimo Ginoo kanako ugad nga imong alagad nga mo'y magadala sa mensahe ugad nining kagabi una Ginoo Lord. Nagapangayo ako Ginoo kaalam gikan kanimo Ginoo. Tungod Lord God, kay wala ako'y mahimo Ginoong Dios kung wala ikaw God. Himo lamang ako Ginoong Dios nga imong panudlanan sa mga pulong kadin sa Lord God aron ikasulti ngadto sa mga katawhan nga nagapatalingog karon kagabi una God. Lord, salamat Ginoo, ikaw mag-uban kanamo ug ikaw among pasalamatan. Diya lamang sa pangalan sa Ama ug sa Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon, ang atong tema karon sa atong mensahe mga igsoon, kini nagaingon diri og God is an awesome God. Atong balikon mga igsoon, nganong awesome ang atong Ginoo tungod kay matong pagison aduna siya pagbati nga dili walay makatupong sa iyang pagbati, sa iyang hunahuna, walay makasabot o walay makakuha niini kung unsa gayud mga igsoon ang iyang pagkausom. Tungod kay ang atong Dios nagato kita nga siya anas tanan, siya ang nasayod sa tanan mga igsoon. Nagaingon diri nga aduna siya kagahom, aduna siya pagtuo respeto ngadto sa mga katawhan. Kay ang atong Dios mga igsoon wala niya kuhaa kanato ang atong kanang atong kaugalingon gayud nga pagpili. Og adunay mga kahibulang butang mga igsoon nga gihimo sa atong Ginoong Dios. Ang mga pangutana mga igsoon nagaingon diri nga who is God? Kinsa ang atong Ginoo? Og nagayon sa diri ang pangutana, what is faith? Unsa ang atong mga pagtuo? Mga igsoon, atong tan-awon kining Dios karon nga atong gisgutan. Nagaingon diri, God of Abraham, God of Isaac, God of Jacob, and also our God, and by the coming of all generations. Sa ito pa may son nga ang Diyos nga itong pagisgutan karon ng kagabi una, mao ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, ang Diyos ni Jacob, ug mao sab mga igsoon ang Diyos karon nga sa kanunay atong ginasangpit. Ug mao sab kini ang Diyos sa umaabot pa nga mga henerasyon. The God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob, and also our God for this generation. Mga igsoon, nagaingon diri nga nature of God, unsa ang mga pagkinaiya, unsa ang iyang mga pagtulunan. Mga igsoon, nagaingon diri Father, Son, and Holy Spirit. Kung unsa ang buhat ni ini nila mga igsoon. Kung unsa ang ilang function,
Kung ang kinaiya ba sa amahan, mao ba ang kinaiya sa anak, o mao ba kapod ang kinaiya sa Holy Spirit, mga igsoon? Mga igsoon, atong tan-awon, atong tukion, aron nga, ato sab nga masabtan gayon, kung unsa ang ipaabot sa Ginoo, nganong nagaingon kita karon nagapangutana nga, who is God? O kinsa ka ang Ginoo nga atong gialagaran? Mga igsoon, kung ikaw nag-alagad sa buhi nga Dios, niabot kanimo ang pagtuo, mga igsoon, nagapangutana ikaw, unsa ang pagtuo? Kung ikaw mituo ka, mga igsoon, kang Jesucristo, mausab ka na imong pagtuo ngadto sa Dios gamahan, ug bisan pa man ang imo usab nga pagtuo ngadto sa Santo Espiritu, mga igsoon. Atong basahon, mga igsoon, dinhi sa Salmo 139, gikan sa 1, paingon sa 19. Nagaingon din, mga igsoon, nga God's complete knowledge and care. Kung imong sa mga igsoon, ang atong Ginoo adunay kompleto, hiniusan nga kaalam, kahibalo, o kini iyang pagtagad, ang iyang pag-atiman, ngadto sa mga katawhan. Giunsa niya nga ang katawan iyang giumol, aron iyang katimanon. Wala niya pasagdi, mga igsoon. Nagaingon din atong basahon sa Kapitulo 139, versikulo 1, mga igsoon, paingon sa 19, kung atong basahon, nagaingon din, mga igsoon, o Ginoo, gisusi mo ako og nakaila kagayod kanako. Nasayod ka sa tanan kong gibuhat, nasayod ka sa akong ginahuna, bisag halayo ako. Gisusi mo ako, nagtrabaho man o nagpahulay, nahibalo ka sa tanan kong buhaton. Bisan sa dili pa ako musulti o Ginoo, nasayod ka ng daan sa akong isulti. Mga igsoon, nining upat ka nagsunod nga verses, mga igsoon, nagpamataw din nga ang Dios gayud nakakita kanimo. Nakita nimo, nakita sa Dios unsa ang imong gibuhat karon, mga takna. Nahimot ang Ginoo, mga igsoon, karong takna nga sa diin ikaw karon anaa nagalingkod diya sa imong bangko, nagaatubang ka sa imong television set. Nahimot ang Ginoo tungod kay ano man, mga igsoon, ang pulong nga karon atong pagkasawan, iya kini sa Dios. Og nakita niya karong kagabiuna, nag-unsa ka. Unsa imong posisyon, unsa imong sitwasyon diya karon sa imong pagpaminaw. Ang atong Dios, mga igsoon, ingon siya diri, kanang bisan asa siya. Bisan asa ka man mulingkod, mutago ka man, mga igsoon, siya nasayod kanimo. Siya nakakita kanimo. Padayon ta sa verse 5, ingon siya diri, ana, kalimot ka nako sa bisan diing dapit. Gipanalipdan mo ako sa imong gahom. Kay bulungan ang imong kahibalo, may tungod ka nako. Dili ko kini matugkad. Mga pangutana, may igsoon, na ang Dios di ay matud pa diri nga gipanalipdan kita niya tungod sa iyang gahom. Og niingon diri nga siya lamang ang nahibalo. Nahibalo siya kung kinsa ikaw. Og nagaingon siya diri nga dili gayud matugkad ang iyang pagka-Dios, mga igsoon. Asa ba ako paingon aron mahilayo ako sa imong espiritu? Asa ba ako mutago aron mahilayo sa imong presensya? Kung musaka ako sa langit, ato ka didto. Kung muhigda ako didto sa kalibutan sa mga patay, ato kausab didto. Sabto, may igsoon nga bisan asa ka dapit. Ingon siya diri, kung mahilayo ako sa imong espiritu, ingon siya, asa ba ako mutago aron mahilayo sa imong presensya? Kung musaka ako sa langit, ato ka dito. Mga igsoon, dili nato malindal ang Dios. Nasayod siya kung unsa ang atong gibuhat sa matag adlaw, mga igsoon. Gaingon gani siya diri nga bisan mangani nga muhigda kita didto sa kalibutan sa mga patay. Ato usab siya didto, mga igsoon. Kung mulupad ako ngadto sa silangan, umupuyo sa kinalayuang dapit sa kasadpan, anaa ka didto aron pagtultol ka nako. Ato ka didto aron pagtabang ka nako. Mga igsoon, kini nga mga mensahe
pulong sa Dios karon nga atong gibasa, atong gibatbat gikan diri sa sinulat ni Salmista David magigsoon. Nagapamatod magigsoon nga ang atong Dios nagaingon diri, Dios siya. He is everywhere. Bisan asa siya sa tanang panahon. Sa tanang gutlo, adlaw man o gabi, mga igsoon, ikaw nakita sa Dios. Ningon diri, verse 11, mahimong hangyoon ko ang kangitngit sa pagtabon kanako o ang kahayag nga naglibot kanako nga mahimo untang kangitngit. Apan bisan ang kangitngit dili ngitngit alang kanimo ug ang gabi sama kahayag sa adlaw, ang kangitngit ug ang kahayag managsamara alang kanimo. Mga ison, kung imo ning napamalandungan nga pulong, nagaingon sa diri nga bisay kuno ang ngitngit mutabon pa. Mga igsoon, ingon sa diri, bisan ang kangitngit mutabon pa, ug ang kahayag nga naglibot kanako nga mahimo untang kangitngit. Dili manim na igsoon, ayun siya, apan bisan ang kangitngit dili ngitngit alang kanimo. Mga igsoon, nagaingon si Salmista David nga bisan ang ngitngit dili kuno ngitngit alang sa Dios. Ug ang gabi sama kahayag sa adlaw. Ang kangitngit ug ang kahayag managsamara alang kanimo. Mga igsoon, ug imo masabtan kini nga mensahe nga ang Dios kayod kanunay siyang naglantaw kanimo. Dili ngit-ngit kundi lunlun kahayag ang anaa kaniya. Walay gabi kay ang gabi magsoon sama sa adlaw. Nagaingon siya diri. Ang kangit-ngit ug ang kahayag managsamara alang sa Dios mga igsoon. Ingon siya sa verse 13, ikaw ang nagbuhat sa tibok kong lawas. Ikaw ang nagbuhat sa tibok kong lawas. Ikaw ang nag-umol kanako sa sabakan sa akong inahan. Gidayeg ko ikaw kay angay ka mang kahadlukan, katingalahan o kay bulungan ang tanan mong gibuhat, o nasayod gayod ako niini. Nakita mo ang akong mga bukog sa paghulma panini. Nga giayo pagsumpay-sumpay diha sa sabakan sa akong inahan. Sa diyang nagtubo ako didto sa tago. Nakita mo na ako bisan sa wala pa ako mahibugso. Ang tagal sa panahon alang kanako nasulat na sa imong basahon. Bisan sa wala pa kini magsugod. Pagkalisod tugkaron sa imong mga hunahuna o Dios. Pagkadaghan gayud niini. Kung ipon mo ko kini, daghan pa kini kaysa balas. Kung mamata ko uban gihapon ako kanimo. Pagkaayo unta o Dios nga patyon mo ang mga dautan. Pagkaayo unta nga dili na ako samukon sa mga taong bangis. Mga igsoon, kini nga mensahe karon kagabion na nga atong gibasa mga igsoon. Nagapamatuod kini nga ang Dios mga igsoon kumplito ang iyang kaalam. Kumplito ang iyang kaalam ug bisan magani anaa gayud ang iyang kahangawa sa pag-atiman kanimo igsoon. God is everywhere at all times. Muna kita magigsoon nga ang atong Dios, He is gitawag kini siya og omnipresent God. Omnipresent magigsoon. Matod pa, bisan asa sa tanang panahon. Adlaw, gabi, buntag, udto hapon, magigsoon, ana siya. Wala siya mo pahulay aron sa pag-atiman kanimo. Kundi kanunay siya nga naglantaw kanimo magigsoon. Bisan asa ka man may punta, adto ka man sa kabukiran, adto ka man sa ilawom sa dagat, adto ka man sa layong dapit, bitago ka man dito sa mga langob, ang Dios mga igsoon nakakita kanimo. Tungod kay siya, bisag asa sa tanang panahon. Nasayod siya kung unsay atong gibuhat mga igsoon. Mukini siya ang Dios ni Abraham, Dios ni Isaac, o Dios ni Jacob. Nagayon sa diri mga igsoon ang 2 Chronicles 16:9. Nagaingon siya, the Lord keeps close watch over the whole world. Matutubison nga, ang Ginoo gayod, anara, no? Nagabantay sa tibuok kalibutan. Nagaingon siya naghatag og kusog, ngadtong mga kasing-kasing nga diin loyal ngadto kaniya.
Kumingon kag loyal mga igsoon katubang dapig kagayod kaniya. No? Siya naghatag og kusog niadto mga katawhan sa mga kasing-kasing nga diin kanunay anaa kaniya. Loyal kaniya. Og nagaingon siya, you have acted foolishly kung ikaw may son, nagmahimo ka nga, nagdinautan ka, no? Wala ka mo tuman sa iyang mga kasuguan, nahimo nga, ikaw dili maayo sa iyang pagtanaw may son, nagaingon siya diri, sugod karon mga panahon na, ingon siya diri, anaa ka kanunay sa kagulyang, anaa ka kanunay sa kalisdanan, anaa ka kanunay sa kagubot, kung ikaw may igsuon, dili magtamod gadto kaniya. Kung ikaw igsuon, dili maghatag og panahon gadto kaniya. Kanunay ka nga nagbuhat og dili mga maayo. Foolishness. Matod pamisod kung ang Ginoo nasuko kanimo, tungod kay wala ka mo tagad gadto kaniya. Mga igsuon, siya usab muhatag og mga pagsulay diha kanimo. Mga kasakitan, balatian, or unsa man may suon, ang ipatagamtam sa Dios diya kanimo, mga kagulyang, kawadon, kagutom, aron nga ikaw magtagad sa Dios mga igsoon. Aron ikaw musangpit. Makapangutana ka siguro, who is God? Kinsa ang Dios? Mga igsoon, usara ang Dios nga atong giila mga igsoon. Usara ang Dios nga atong gialagaran. Usara ang Dios nga atong gisangpit mga igsoon. Ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac, ug ang Dios ni Jacob, mga igsoon. Sa panultiun 15:3 mga igsoon, Proverbs 15:3, nagaingon siya diri, the Lord says what happens everywhere. Matun pa, ang Ginoo nakita niya ug unsa ang mga panghitabo sa bisan asa nga dapit. Walay nalimod mga igsoon. Ang hitabo karon sa Iran ug sa US mga igsoon, nakita na sa Ginoo. Walay salipod ang tanan niya nga paglantaw sa imong katawhan. Dayag kayo o hayag kayo nga makita kayo na may son kung unsa ang hitabo sa kalibutan. Ingon sa diri, the Lord says what happens everywhere. No. Ang Dios gayud nakita niya unsa ang nagakahitabo sa bisan asa nga dapit ang may son. Ingon siya diri, He is watching us. Siya nagatanaw, nagabantay ka nato. Iyang gibantayan ang atong mga tag-adlaw nga paghimo, mga pagbuhat. Nagalandaw siya ka nato may son. Ingon siya diri, whether we do good or evil. Hallelujah, my son. God is watching us, whether we do good or evil. Iya katag gibantayan. Kung kita mga igsoon, nagahimo ba sa maayo? Nagahimo ba sa kahimutan sa Dios? Nagahimo ba nga Dios malipay ka nato? O dito ka masabutang mga igsoon nga din ang Dios wala mahimot? Nagbuhat ka ba og dautan? Nga wala ang Ginoo mahimot mga igsoon. Og kini mga igsoon wala nalilong sa Dios. Tungod kay matud pa, He is an omnipresent God. He is everywhere at all times. Dili lamang kay ganina ra o unya ra o unya rang gabi o ugba ra kundi sa tanang panahon may igsoon. Dili nato palimdan ang Dios. Walay nalilong kanya may igsoon. Walay natago sa Dios may igsoon. Iya kitang nakita. Karon nga anak ka nagalingkod, diha nagapaminaw ka, nagahuna-huna ka may igsoon. Na ang Dios nagatanaw kanato may igsoon. Ug nakita kaniya kung unsang imong gibuhat karon. Siya mga igsoon ang Dios nga anaa sa tanan. Sa tanang panahon mga igsoon. He is an omnipresent God. Siya ang Dios ni Abraham, Dios ni Isaac, ug Dios ni Jacob. Ug mausab ang Dios karon nga imong ginasangpit, atong ginasangpit. Hangtod sa umaabot pang henerasyon mga igsoon. God is to be called omnipresent God. He is everywhere at all times. Muli sa igsoon ang atong Dios. Ikaduha mga igsoon. Atong basahon ang Isaiah 59. Isaiah 59, 14 paingon sa 16. Atong basahon ang atong Biblia. Ingon siya dinhi may igsoon.
Sa Isaiah 59:14-16, nagaingon siya, gisalikway namo ang hustisya, og nagpaantaw na lamang ang katarong. Ang kamatuoran napukan dito sa mga plaza, og dili gani makasulod ang katarong. Wala na'y kamatuoran, og isipong tukbunon, og mulikay sa dautan. Nakita kini sa Ginoo, og nasuko siya nga wala na'y hustisya. Nakita niya nga wala gay tao nga nagpakabana, og natingala siya, busa gigamit niya ang iyang gahom og katarong aron pagkabot sa kadaugan. Hallelujah mga igsoon. Ang atong Dios naggamit sa katarong aron nga makabot nato mga igsoon, aron makabot nato ang kadaugan. Mo kining giingon mga igsoon nga omniscient God. Ikaduha mga igsoon, ang una is omnipresent God. Nasayod siya sa tanan. Kay tungod kay ato sa tanang dapit, sa tanang panahon. Ikaduha may ison, nasayod siya sa tanan nga butang. Sa tanan nga panahon may ison. He knows all things. Nagaingon gani siya diri siyang pulong. Nakita niya nga wala kay tao nga nagpakabana. Og natingala siya, busa gigamit niya ang iyang gahom og katarong aron pagkabot sa kadaugan. Mga ison, gigamit sa Dios ang katarong. No? Matod po diri, Israel, incomparable God. No? Walay ikumpara gayud sa atong Dios nga buhi, mga ison. Nagaingon sa diri, He sees all dealings everywhere at the same time. No? Ang tanan nga kahimuan, mga ison. Nakita sa Dios ang tanan nga kahimuan sa samang panahon, mga ison. O ingon sa dire sa Job, mga igsoon, atong basahon ang Job. Nagaingon sa dire sa Job 26, 6-7, nagaingon sa dire. The word of the dead lies open to God. No coverting shields it from his sight. God stretched out the northern sky and hung the earth in empty spirit. Mga igsoon, kung imo sabtan ang puno sa Diyos, nagaingon sa dire. Sa verse 6, ang seal dayag sa mga mata sa Dios, no? Ang seal daw, unsa man seal may son. Kung imo pagid tamdon may son. Kung imo pagid nga patalingugan unsa kining seal may son. Kung imo aninawon kining seal may son, mo kini siya ang dapit sa kasakitan may son. Nagaingon sa diri, ang seal dayag sa mga mata sa Dios. Matod pa, bisan dito dapita may son. Nakita gayon sa Diyos mag-ison, ang tanan. Walay makasalipod sa abadon, gikan sa iyang pananaw. Wala kayo makasalipod mag-ison. Bisan pa siguro, saliptan ni mo og tilon nga dako mag-ison, dili ka na makababag sa iyang paglantaw. Bisan pag-unsa pa imong ibutang mag-ison, aron makasalipod, apan dili siya masaliptan mag-ison. Tungod kay dayag sa iyang mga mata, iya gayon nakita mag-ison. Ingon sa diri, walay makasalipod sa abadon, gikan sa iyang pananaw. Kung sabto ni mga abadon may ison, ato man yung gitanaw ganina sa dictionary, ang abadon may ison, wala ato makita kung unsa kining abadon. Apan may ison, kung imong aninawon, kung unsa kining abadon may ison, siguro may ison, nga kining nga dapit may ison, anaa sa kasakitan. Gikan sa Dios ang amihanang langit, o gibitay niya ang kalibutan sa kawanangan. Gikan niya may ison. Siya lamang ang makahimo gayud sa paghikyad mga igsoon. Ingon sa diri, gikyad niya ang amihanang langit o gibitay niya ang kalibutan sa kawanangan. Mukha mga igsoon ang atong Dios. Makahimo siya mga igsoon. Nagaingon diri na siya ang Dios nga nasayod sa tanang panahon mga igsoon. The omniscient God, ang Ginoo ni Abraham, Ginoo ni Jacob, o Ginoo ni Isaac, o Mooseb, atong Ginoo ko mga igsoon. Una nga dili kita makalimod mga igsoon sa unsa man ang paghimuon sa Dios kanato mga igsoon. Mga igsoon, muambak ta sa ikatulo mga igsoon. Ang atong oras nagakahinay kakaupos, ambak ta mga igsoon.
Diri kita sa ikatulong nga bahin, kani giingon diri nga omnipotent God. He is all powerful at all times, my son. Kung maingon kita nga omnipotent God, powerful siya, my son. Ang iyang pagkagahom, walay makabuntog niini. Ang iyang pagkagahom ni ison, walay makakopya niini. Walay makahimo, my son, sa iyang kagahom. Ug ingon siya diri, He is all powerful at all times, mga igsoon. Nagaingon diri ang Salmo 19, uno paingon sa 10. Atong basahon ba igsoon? Ang Salmo 19, uno paingon sa 10. Ingon sa diri, ang kalangitan nagpadayag sa himaya sa Dios, ug ang kawanangan nagpakita sa iyang mga buhat. Ang matag adlaw nag-asoy niini ngadto sa sunod nga adlaw, ug ang matag gabii nagpadayag og kahibalo. Walay sulti o pulong nga gilitok o tingog nga nabati, apan ang ilang kalanog madungog sa tibok kalibutan. Ang ilang mga pulong milukop sa tanang dapit sa kalibutan. Didto sa langit, gipahimutang sa Dios ang usak katulda alang sa adlaw. Sama kini sa usak ka malipayong pamanunon nga migula sa iyang puloy-anan o sa usak ka magdudula nga andam na pagdagan sa lumba. Musubang kini sa silangan ug musalop sa kasadpan, walay makalikay sa kainit niini. In verse 7, hingpit ang balaod sa Ginoo ug naghatag kinig bag-ong kusog, kasaligan ang mga sugo niya ug naghatag og kaalam sa mga kulang niini. Husto ang mga balaod sa Ginoo ug magmalipayon ang mutuman niini. Matarong ang iyang mga sugo ug naghatag kinig kaalam. Ang pagbaton ug kadlok sa Ginoo maayo ug mulungtad kini hangtod sa kangturan. Matarong ang mga hukom sa Ginoo ug makiangayon sa kanunay. Mga igsoon, ang pulong ni Salmista David, nagaingon sa diri, the heavens declare His glory and beings, all powerful. Gipuno niya ang tibok universo, mga igsoon, sa iyang gahom. Nagapamataw diri sa Salmista David, mga igsoon. Gani, ingon siya diri, sama kini sa usa ka malipayong pamanunon nga migula sa iyang pulianan. No? Malipayong pamanunon nga migula sa iyang pulianan. O sa usa ka magdudula nga andam na pagdagan sa lumba, mga igsoon. Kung unsa kayo ka, kanabang gitawag na ito, ka-energetic kayo. Ang makita niini nga mga tawhana, mga igsoon, nga gisampul kini, mga igsoon, nga sama sa usa ka pamanunon nga malipayon nga mugula sa iyang panimalay. O sa usa ka magdadagan, magdudula, nga andam na gayod sa iyang pagdagan sa lumba, may ison. No? Kung unsa iyang giandam, unsa iyang gipreparar, may ison, nga siya andam na sa tanan niyang pagkabuhaton, may ison. Mungkin sa may ison ang pulong sa Dios karon, nakagabi una, nga nagapamatuod gayod, nga siya ang Dios nga powerful nga Dios, mga igsoon. Omnipotent God. Sa iyang pagkagahom, sa iyang tanan niya nga gibuhat, mga igsoon. Gani, dili siya malimdan, mga igsoon. Gibuhat niya ang tanan. Gibuhat niya ang mga milagro. Gibuhat niya ang unsaman nga ang tao gayud mutuog at tugot kaniya. Aduna siya mga gipakita nga mga kaibulungan, katingalahang butang. Mga igsoon, tungod sa iyang kagahom. Tungod sa iyang pagka-Diyos. Mga igsoon, mo kini siya, mga igsoon, ang Dios nga atong gila karon. Ang Dios nga anas tanan, ug ang Ginoo nga nasayod sa tanan, ug ang Ginoo nga gamhanan, mga igsoon. He is a powerful God, giingon diri omnipotent God, mga igsoon. Mga igsoon, ang ikaapat, nato karon nga pagkatukion, mga igsoon, mo kini ang atong giingon diri nga huli, kining balaan, mga igsoon. Ingon sa diri, without sin, perfect is being and works. Mga igsoon, kung ikaw, mga igsoon, walay sala, mga igsoon, ang tanan nimo nga pagabuhaton, ang tanan nimo nga mga lihok, mga igsoon, mahimong ma-perfect, mga igsoon. Kung ikaw, mga igsoon, walay sala. Kaya ang walay sala, mga igsoon, si Ginoong Kristo lamang, ang tao nga nahimong balaan,
ang tao nga nimong perpekto, apan tungod kay siya ang Dios mga igsoon nga andam gayud. Gitawag kita sa Dios aron nga kita mabalaan sama kaniya. Niingon diri siya without sin. Balaan. Perfect in all beings and works mga igsoon. Siguro makabuhat ka man og mga bulaton Ginoong igsoon. Pinasubay gayud sa kabubuton sa Dios. Mabuhat man nimo kini sa walay pagtamudmod, mabuhat nimo kini sa walay mga pagbagulbol, mabuhat nimo kini sa kinasingkasing gayud. Tungod kay ikaw dool sa Dios mga igsoon. Tungod kay ang Dios nagaingon nga pagbalaan kamo kay ako balaan. Atong basahan mga igsoon kining nasulat sa Biblia diri sa 1 Pedro 1:14 paingon sa 16. 1 Pedro 1:14 paingon sa 16. Nagaingon siya mga igsoon. 1 Pedro 14 paingon sa 16. Nagaingon siya, pag masinugtanan kamo sa Dios ug ayaw ninyo ipahiuyon ang inyong kinabuhi sa mga tingwa nga inyong gihuptan kaniadto sa wala pa kamo masayod sa kamatuoran. Pag kinabuhi hinuon kamo nga balaan kay balaan man ang Dios nga nagtawag kaninyo. Ang kasulatan nag-ingon, pagbalaan kamo kay ako balaan man. Ngunit magsoon ang giingon ni Jesus Christ. No? Nga giingon siya, pag masinugtanon kamo sa Dios ug ayaw ninyo ipahiuyon ang inyong kinabuhi sa mga tingwa nga inyong gihuptan kaniadto sa wala pa kamo masayod sa kamatuoran. Ngiingon sa misoon, pag masinugtanon kamo ang giingon sa Dios, ayaw ninyo ipahiuyon ang inyong kinabuhi sa mga tingwa nga sa kaniadto mo imong gitungwa maisoon. Nagtingwa ka kaniadto nga panahon na sa dinula ka pa makaila sa Dios. Nagtingwa ka mga butang. Adunay imong gihuptan nga dili mga maayo. Apan mga igsoon, nagaingon siya sa wala pa kamo masayod sa kamatuoran. Pwede siguro mga igsoon kaniadtong panahon. Sa diya wala ka ba masayod sa kamatuoran. Apan karon mga igsoon, nasayod ka sa kamatuoran, nagaingon siya, pag kinabuhi hinuon kamo nga balaan. Kay balaan man ang nagtawag kaninyo. Mga igsoon, salamat kayo sa Ginoo nga karon kagabi una kung mituhop man sa imong kasing-kasing ang pulong sa Dios. Mga igsoon, nagaingon sa diri, hinuon pagbalaan kamo kay ang nagtawag kaninyo balaan man. Ug nagaingon niyang pulong pagbalaan kamo kay ako balaan. Matun pa ni Jesus Christ mga igsoon. Sumuni mga igsoon nga kung kita adun nagay pagtuo diya sa atong Dios. Kung kita nagabuhat sa iyang kabubuton, makapangutana kina, who is God? Kinsa ang Dios? Mga igsoon, kung miabot kanimo karon ang pagtuo, o miabot kanimo mga igsoon, nga di ikaw nagalihok, nagabuhat, uyon sa kabubuton, sa atong Dios nga mahan, mo ka na ang Dios nga anak kanimo mga igsoon. Makapangutana ka, kinsa ba ang Dios? Mga igsoon, kung ikaw nagsubay sa kabubuton sa Dios, kung ikaw nagsunod sa kabubuton sa Dios, nagbuhat alang sa kabubuton sa Dios mga igsoon, kana anak kanimong Dios. Og nakakita, og nakaila ka na kanya. Tungod kay ang imong gibuhat, ang imong gihimo, kabubuton sa Dios. Mukha nang giingon ni Jesus Christ, pagbalaan kamo, kay ako balaan. Nagaingon din ni Mason, ang Isaiah 6:3 usab, atong pagkabasahon. Isaiah 6:3. Nagaingon din ni Mason, mingon sila sa usa-usa, balaan, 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 ang Ginoo nga labing gamhanan, nalukop ang tibok yuta sa iyang himaya. Hallelujah. Mga igsoon, sa ato pa, kung magbalaan kasama kang Hesukristo, tungod kay, nagaingon iyang pulong diri, balaan, balaan ang Ginoo nga labing gamhanan, nalukop ang tibok yuta sa iyang himaya. Mga igsoon, kung ikaw ka na karon, kung gitingwa nimo nga ikaw, mahimo kang balaan, matod pa nga mapawalay sala. Perfect ang tanan nimong gibuhat. Mga igsoon, malukop ang imong kaugalingon sa himaya sa Dios. Hayag ka pa mga igsoon sa utong tuktok mga igsoon. Lamdag ka nagikan sa Dios. Ang himaya sa Ginoo mikunsad kanimo tungod ka ikaw nagbalaan.
Tungod kay ikaw naningkamot, nagtinguha sa pagbuhat sa kabuton sa Dios, nagtinguha nga dili makasala. Nagtinguha nga ang tanan nimo nga mga pagbuhat kahimutan sa Dios. Kung anakin ni kayo mo magsuon, karon dako kayo ang atong pagpasalamat sa Dios. Tungod kay ang Dios nga nagtawag kanato magsuon, balaan. Ug mo kanayang gusto nga kita usab, balaan magsuon. Balaan kita, hangtod nga kita makaatubang ngadto kaniya magsuon. Nagaingon din magsuon usab. Katapusan akong batbato magsuon. Dinhi sa Salmo 94, 19 paingon sa 20. 94 paingon sa gikan sa 19 paingon sa 20 may suon. Atong pagbasahon. Ang pulong sa Dios dinhi sa balang kasulatan sa sinulat ni Salmista David. Nagaingon siya, kung mabalaka ug mag-uol ako, lipayon mo ako. Wala kay kalabutan sa mga hiwing maghuhukom nga nagpatuo nga sila subay sa balaod apan dili di ay. Mga igsoon, mo kini siya ang pulong ni Salmista David. Nagaingon siya, kung mabalaka ug mag-uol ako, lipayon mo ako. Mga igsoon, ikaw ka na karon. Kung nibati ka magkabalaka mga igsoon, kung nibati ka man karon og kagol, anaade sa Dios, anaade siya ang Dios nga maglipay kanimo mga igsoon. Itugyan lamang kaniya ang imong kabalaka. Itugyan lamang kaniya ang imong kagol. Itugyan lamang kaniya ang imong mga kalisdanan, mga kasakitan, ug unsa ang imong nasinati sa imong kinabuhi. Mga igsoon, mga paglisod-lisod, adunay mga tao nga nagbugal-bugal kanimo. Adunay mga tao nga nag-insulto kanimo. Igsoon, ang pulong sa Dios, nagaingon siya, lipayon ka sa Dios. Kung mabalaka o mag-uol ako, lipayon mo ako. Muna'y nasinati mga igsoon ni Salmista David mga igsoon. Nga dito mabalaka mga igsoon, kay ana siya ang Dios nga andam sa pagtagad ka nato. In verse 20, nagaingon siya diri, wala kay kalabutan sa mga hiwing maghukom. Sa ito pa, wala gitagad sa Dios katong mga hiwi nga mga maghukom. Katong nagbuhat sa dili mga maayo, naglimbong sa mga gilimbungan ang katarong. Gihimong hiwi ang ilang paghukom. Nagaingon din ang pulong nga ang Dios daw, ang Dios magison, wala say kalabutan ni anak magison. Wala kay kalabutan sa mga hiwing maghukom. Nga nagpatuo nga sila subay sa balaod, apan dili di ay. Adunay mga maghukom, mga igsoon nga nagpatuo nga sila nagsubay sa balaod, apan dili di ay mga igsoon. Apan ang atong Dios nga maghukom mga igsoon. Siya ang maghukom. Adunay siya timbangan. Gitanaw niya mga igsoon kung unsang imong gibuhat sa kalibutan. Gitanaw niya kung unsang imong gitrabaho. Kung ang imong bang gitrabaho nakapahimot ba kaniya. Adunay siya sukdanan mga igsoon. Ano siya timbangan mga igsoon. Kung mulabaw ba ang imong gibuhat nga aron ang Dios mahimaya. Adunay siya timbangan. Kung adunay ba imong gibuhat nga dili sa kimutan sa Dios, adunay siya timbangan mga igsoon. Mga igsoon, ang pulong sa Dios karon kagabi na mga igsoon. Nagapamatuod lamang ng atong Dios anaagayon siya. Ang giingon diri, He is an omnipresent God, omnipotent God, ug omniscient God. Sabton may igsoon nga siya bisa-bisan asa nga dapit. Omnipresent God. Nasayod siya sa tanan. Og He knows all things at all times. Nasayod siya sa tanang butang, sa tanang panahon. Og nagaingon siya diri, He is all-powerful God. Siya ang labing gamhanan sa tanan. Sa tanang panahon, walay makatupong sa iyang pagkagamhanan. Walay makalabaw sa iyang pagkagamhanan, mga igsoon. Tungod kay siya ang omnipotent God, mga igsoon. Og muna mga igsoon nga karon kagabi una, tungod kay kita tinawag man sa Dios.
Tungod kay kita gipili man sa Dios may igsoon. Ang ngayon usab kita may igsoon nga magbalaan usab. Tungod kay ang Dios nga nagtawag kanato mga igsoon balaan man. Mga igsoon, salamat kayo sa pulong sa Ginoo karong kagabiuna nga atong gisaw-an. Salamat kayo nga ang Dios ni Abraham, Dios ni Jacob ug Dios ni Isaac ug Dios nato karon nga kapanahunan ug sa umabot pa nga panahon, henerasyon, mao gyapon ang Dios kaniadto hangtod sa walay katapusan. Siya ang Dios nga nagpuyo sa kasing-kasing sa tao, natong kasing-kasing nga adunay kanunay nagapahimot kaniya. Kanunay nagtingwa nga ang Dios mahimot kaniya. Nagapuyo siya sa mga kasing-kasing natong mga katawhan nga sa kanunay ana naghimaya kaniya. Nagdaig kaniya. Nagayon din misoon ang last verse nga akong pagabasahon ingon sa diri sa 1 Chronicles 16:29 ingon sa diri daygon siya sa tanan nga panahon. Awitan siya. Sayawan siya. Unsay imong pagkabuhaton sa iya nga aron siya mahimot maigsoon. Apan maigsoon kung dili kabalaan maigsoon. Dili usab siya. Dili ka makahimo sa pagdaig ngadto kaniya. Kung ikaw wala magbalaan sa imong kinabuhi, kung ikaw wala magbalaan sa imong kagalingon, dili ka makadaig ngadto kaniya. Apan kung gitingwa nimo igsoon nga ikaw magbalaan tungod kay ang Dios nga nagtawag kayong balaan man, mo kining panahon na igsoon nga ikaw gayud magdaig ngadto kaniya, muawit ngadto kaniya, musayaw ngadto kaniya tungod sa iyang pagka-Dios. Mga igsoon, salamat kayo sa imong pag-asunod niini nga programa, Jesus Christ the Redeemer Church. Ug salamat sa Ginoo sa iyang mga pulong karon nga atong gisaw-an. Mga igsoon, kung nakulangan ka, mga igsoon, sa pagpasabot ni mga igsoon, mag-ampo ta nga ang Dios mudugang kanimo sa pagsabot. Hinumdumi lamang igsoon nga siya ang Dios nga sa bisan asa nga dapit ana siya. Siya ang Dios nga nasayon sa tanang butang, sa tanang panahon. Og siya ang Dios nga labing gamhanan. Siya ang Dios nga walay makatugkad sa iyang pagkagahom. Apan kung ikaw magsuon, nagpahimuot sa Dios, kung ikaw naghimo, alang aron ang Dios, mahimot kanimo magsuon, na tuta na ang Dios sa tanang panahon, nagauban ka nato magsuon. O bayson, karon kagabion na, giaghat ko ikaw, kung aduna ka pa'y wala masabti, kung aduna kay mga gusto nyo ipaabot ng pagpaampo, mga igsoon, aduna may mga cellphone numbers din sa tubangan sa imong television set, mga igsoon, pagpili, ani nga number, mga igsoon, kung kinsa imong tawagan, nadiri ang pangalan sa among Bishop Bernie Calam, nadiri ang pangalan, cellphone number ni Pastor Alba, cellphone number ni Pastor Sumagang, daghan maigsoon din na. Pastor Gardi, naadi ang mga number maigsoon. Nga kung ikaw nahangawa gayud maigsoon, nga gusto ka pa nga madugangan ang imong kasayuran, o doon na kay mga paampo, dugang maigsoon. I-text kini nga number o tawagi kini nga number. O kung gusto nimo maigsoon nga mo saksi maigsoon. Kung gusto nimo nga mo anhi gayud aron nga muuban ka sa mga pagsayaw, sa mga pagdaig sa Ginoo, sa mga pagsimba maigsoon. Ana lamang maigsoon. Tultula lamang din na sa ubos. Aduna kami silence din na namutang din na Jesus Christ the Redeemer Church ang services adlaw sa pagserbisyo mison matag Domingo alas 9 sa buntag paingon sa alas 11:30 sa kabuntagon. O sa panahon sa Miyerkules alas 7 paingon sa alas 9. Mo kay mison ang mga gihanay din na nga mga bulaton sa Dios. O sa Sabado mison gikan sa alas 5 sa buntag sayo paingon sa alas 6. Ana diri ang panagtigom nga imong masaksiyan maigsoon kung ikaw muani dinhi, muuban dinhi og andam ka na maigsoon nga muuban gayud. Labi na gayud sa pagdaig sa Ginoo. Mga igsoon, salamat kanimo karon kagabiuna. Nga padayon ka nga nagsunod mga igsoon. Busa sa dili pa nato tak-upan mga igsoon kini nga programa karon kagabiuna
Kita mapasalamaton sa mga katawan nga nagpaminaw, mapasalamaton kita sa mga katawan nga sa andam kanunay nga nasunod nga programa. Labi na atong pasalamatan kini nga Channel of Life, Channel 93 sa kinabuhi usab ni Pastor Aki. Salamat sa mga katawan nga nagpatalingog ug ang among mga pag-ampo nga sa matag usa kaninyo nga gayod ikaw maigsuon makakapla gayod sa kamatuoran ug ikaw makauban gayod sa din ang mga katawan sa Dios magadaig ug magasimba magapasalamat ngadto kaniya. Mga igsoon, mag-ampo ta alang sa itong pagtapos. Labing bala ang amahan, langit nuno Dios, salamat Ginoo sa imong mga pulong karong kagabi. Una ugad, nga imong gihatag kanamo karon, ani ang imong mga katawan Ginoong Dios. Lord, ana sila naga-lingkod sa ilang tagstagsa ka bangko, nagatubang sa television sets ugad. Anaman sila karon sa ospital, anaman sila karon sa malls, anaman karon sila sa opisina, o anaman karon sila Ginoo sa dapit nga diin daghan ang mga katawan Ginoo. Lord, salamat Ginoong Dios. Padayon ka Lord magapanalangin kanila sa mga mensahe nga diin ikaw ugad gipaila gayud nga ikaw ang Dios sa bisan asa nga dapit. Ikaw ang Dios sa tanang butang nga nasayod. O ikaw ang Dios nga labing gamhanan. Ug tungod kay ikaw ang Dios man nga balaan. Ikaw man ang Dios nga nagtawag kanamo aron usab kami mabalaan. Tabangi usab kami Ginoong Dios uban ini mga katawan karon nga nagapatalingog, nagatan-aw. Lord God, tabangi usab sila Ginoong Dios nga ang ilang kasing-kasing ugad mutunhay mutingwa Ginoong Dios. Lord God, sa pagday gayud diya kanimo. Nagatingwa sila Ginoong Dios nga diin ang ilang mga buhat sa matag adlaw Ginoo. Ikaw gayud ugad ang mahimuot. Lord, ang ilang kasing-kasing nagatinguha ugad nga diin unsa ang ilang pagkinabuhi Ginoo. Nakita nimong tanan ngadto kanila ugad. Wala nalilong kanimo Dios. Lord, panalangini kini nga mga katawan Ginoo. Ug Lord, ako sab nagaampo diya kanimo Ginoong Dios bisan pa man ugad kining among pagsimba Ginoong Dios. Lord, ang among iglesia Ginoo Jesus Christ the Redeemer Church and Baptist Center ugad. Lord, salamat Ginoo. Padayon ka Lord magapatubo magapalambo Ginoong Dios. Labi na gid ugad sa mga bulaton ugad. Sa opening Ginoong Dios dito sa Dampila Gunglong ugad. Uban Lord sa kinabuhi ni Pastor Gardy Gibara uban ka Ma'am Grace sa Ginoong Dios. Lord, uban sa mga katawad dapita imong ipahimutang ugad. Salamat Ginoo nga ikaw patubo dito dapita ugad. Sa mga katawan Ginoong Dios nga imong giandam dito aron Lord God nga mosimba kanimo. Ug usab Lord God bisan pa man Lord God sa Kibunbon El Salvador Ginoong Dios. Lord, salamat Lord God. Andam ang mga katawad dapita Ginoong Dios. Lord, anaa Ginoong Dios. Tungod kay imo silang gitawag ugad. Imo silang giandam Ginoong Dios aron mosimba sa imong gamhanan nga Panginoon ugad. Dito dapita ugad matag Domingo Ginoo. Salamat Lord, mag-open ugad karong sunod semana Ginoong Dios. Lord, aron ang imong bulaton ugad magapadayon dito dapita ugad. Salamat Lord sa imong mga pag-andam sa nang Ginoo, mga panalangin ugad dito dapita. Ug Lord, ako sa pasalamat Ginoong Dios sa pamanlugad sa Lutheran Village Kalaanan Ginoong Dios. Lord, salamat Lord God nga andam mo sa Ginoong Dios ang katawan dito dapita Ginoo. Lord, sa pagsimbag pagdaig kanimo ugad, mga bulaton dito dapita Ginoong Dios sa Lutheran Village ugad, uban Lord sa mga kaigsunan dito dapita ugad. Salamat sa Lord God sa pamang Ginoo sa San Fernando Ginoong Dios, Bukidnon Ginoo, sa pahimutang Ginoo sa iglesia dito dapita ugad. Ug bisan asa nga dapit Ginoong Dios. Lord, nag-ampo kami Ginoong Dios nga daghan pa ang mga pastors nga mo rise ugad dili nga mao nga iglesia ugad. Ug salamat Lord sa mga katawan Ginoong Dios nga nagpataling ugad. Bisan pa man ang pagpahimutang sa dapit din sila ibutang ugad aron sila ugad ang mahimo didto nga alagad Ginoo. Lord, among giampo ang mga katawan Ginoong Dios. Lord, uban sa kinabuhi ugad ni Sir Sumagang Ginoo, uban sa iyang kapika sa kinabuhi kamamjoy ugad dito dapita ugad sa Kibunbon El Salvador ugad. Ug salamat Ginoong Dios, ikaw duga pa mga panalangin Ginoo bisan pa man sa among bishop pastor ugad, Pastor Binikalam, Lord kang Pastor Alba ugad, Pastor Ruel Turadyo Ginoong Dios kang Pastora Amelia Antipisto ugad, Pastor Gardy Gibara ugad, uban kanako Ginoong Dios, Pastor Roger Asirto ugad, kanamong tanan ugad, mga pastoral leaders, salamat sa tanan sa pag-ayuda ugad. Bisan pa man usab ang Ministry Task Force bagani Ginoo amo kanang gipasalamatan ugad. Ug salamat Lord nga diin ikaw nagaandam Ginoong Dios og mga dagkong panalangin ugad. Aron Lord God nga kini nga programa Ginoo mutubo mo lambo bisan pa man Lord God kini nga iglesia Ginoong Dios uban Lord sa mga katawan Ginoong Dios. Lord God nga nagatingwa sa kanimo ugad. Salamat Lord sa tanan Ginoo. Takos kandaygon pasalamatan ugad tungod kay ikaw ang Dios nga buhi nga Dios sa walay katapusan ugad. Salamat Lord kanamong tanan ugad
Jesus Christ, the Redeemer Church, family Ginoong Dios, mapasalamaton kami tungod kay ikaw man ang Dios nga among giilagayod, nga mo'y Dios kanya adto karon ug sa walay katapusan. Ug salamat Lord karon nga kapunon. Uban sa mga katawhan nga nagapatalingog kanimo sa mga tag-Biyernes sa gabi, alas 8 pa sa alas 9, panalangin ang ilang kinabuhi Ginoong Dios. Lord, salamat Ginoo. Kinintalan o Dios among gipasalamatan. Diya lamang sa kamahalang pangalan ni Kristo nga among Dios ug among manluluwas. Amen.